Ayusa pagkalamiam din ng itik ipatutin pagluto. Di pun matabas-tabas o kunod, mura na punog manok. Sos porting pagkaayusa o pagkalamiang tokbon. Grabe pagkadaghan ng materialis gibutang o. Kusugam kadagtokob sa mga singkaong purmagway mga lamoy. Grabe makadagtokob sa usa ka singkaong o. Grabe si Ruka, wala dagang pasundayag, host. Di napunta, sugdan na to. Mangita na po mga singkaong matukob. Asos, di arang main tokbon ay nagdagandagan. Okay ni mining tokbon. Nakuwat na po ng mga singkaong dagpurmag mga lunos. Wala dagang pasundayag, dagdakop na ng usa ka singkaong dagmatukob na to. Matik dakpa largo sa singkaong. Grabe pitira sa singkaong magdagdakop. Ang unsa go singkaong nimo. Ito no lapunas usa ka singkaong dia. Dagkuwag mga ngisi sa singkaong o. Nakakita na pog matukob. Pun ang triko sa may nang di ta mapingis. Porte bedagkuwag mga lamoy aning mga singkaong. Labi na ning usa nga dagdakop o. Asos, porting dakuwag pabawnan. Paguniti na punas usa ka singkaong nga purmag lunos. Asos, porting lipaya sa singkaong o. Dagkuwag ngisi. Di ara gibit-bit na nasdo ka singkaong di atong matukob. Hektot sa tunig plastik pinamakabuhi di na ta matagbaw gukod. Iso sa sako largo. Kana goods. Timbangon sa tanadaan. Wanay dagang pasundayag ibutang largos timbangan. Matik tunulis bayad largo. Wanay dagang nalangay batse na ta. Nagsunod na po ng do ka singkaong sa tungloyo. Matik naghapit lang puta dihag tuba. Sagulan matanig tuba atong lutoon. Wanay daghang pasundayag itaksa na tadya. Di ara humanag takos agi usa ka galon na lang na nato. Ana si daghang langay da tabaw ni largo. Asos grabis usa ka singkaong o wag jud gagwanta gilagab gyud. Alahos di ara largo na ta gipambit-bit na mga materialis nato das mga singkaong. Di pud matabas-tabas ang usa ka singkaong. Grabing naw nga. Ari na puta ning isla-isla hadri mo tokobo. Porti pud pagkayo sa diri tukban nindot kay bio. Di ara gisaka na nas mga singkaong da largo. Di pud mayuno-yano ang usa ka singkaong o wag jud gibuwag ang tuba. Naunsa naman na habilin na naman sinilas sa singkaong. Naunsa man pud nang naong sa singkaong dia nagtyabaw po na balik tadi sa tong binyo katong gitukba nato tong sikad-sikad. Di po di matabas-tabas diri porte pud pagkaayusa. Daog wala dagang pasundayag ipamutang na natong mga materialis dia. Isang at nalaputin na atong mga materialis dia kabisa tokbod pud hinuon ni atong kanon sa iro. Matik mangita na tadri kalutuan nato nga kanang walay hangin. Ari tadri ilawom sa pangpang wa gyud ni hangin diri. Wala dagang langalanga ibutang na natong materialis dia. Upgrade na mga singkaong wala magpagaling-haling. Ana man na naunsam ka basa man kahoy. Gida na punas usa ka singkaong datong laing materialis. Siyempre gidala na puta nagkugon dia para manimahong kinason atong luto. Sugda na tanis paghaling kaditilar gos puspuro. Sila over. Wala dagang pasundayag itakang na pud natong kawa dia. Sa buwan nagtubig atong kawa mag-edit sa tadaan og tubig. Matik di ara gipanghimulbula na nas mga singkaong dia. Ato sa nigdangdang sa kayo may namakuha ang mga kunggo-kunggo ba. Samtang naglimpyo pata sa tong tukbonon gitagaya pud das usa ka singkaong tubaw. Asos grabe mo kadaglag sa usa ka singkaong sa hurot ay grabe giuhaw gid pagayo. Syempre di po na magpalupig ding usa ka singkaong nagpangabot sa baso. Sa grabing naw nga uhaw kayo. Kusuga makadaglag sa singkaong paphaman largo. Ngiga gilimugmog naman mura na maglimugmog og tubig. Syempre pisang puta nang laing singkaong dia kanabaw na naghuwat nagpanladok na. Way daghang pasundayag og punit largong baso. Di po na di matabas-tabas ang usa ka singkaong kusuga po na makadaglag hiwi-hiwi ang naong di ara hugasan tanidaan atong tukbonon kay para mawagtang ang mga babaho. Naghiwa-hiwa usa nagamayng materialis dang usa ka singkaong para ilama sa inig lapuan nato. Lapuan man sa tanidaan paslakam puta nagkugon-kugon ang ilawom. Butangan dayon nato aning mga materialis nato pangpahumot ig lapo ba. Ana man may nang mununot ang mga materialis atong tukbonon ba. Ikahuman sa buwan na nato nag usa ka galon tubig. Kana goods. Alahos wanay daghang langalangay itak-ang natara. Latanan jud sa tanidaan kay di po ni siya magsilbi og ilargo porti pagkagahiam murag guma. Latanan sa tanadyak usa kadlaw og tunga siya rog dili malata. Timplahan usa tanay diri gamay para mununot gyud ang lasa sa tuntok bunon ba. Butangan day nato ni mga liso-liso. Pangpahumot man siya ang mga liso-liso. Syempre di gyud na makalimtan ang dahon sa gunoy. Ana man na pangpahumot sa tong putahe ba. Di aromatic nagbukal-bukal na. Asos grabe di pud matabas-tabas porti gyud pagkayo sa stoko ba ni ron. Gitusok-tuslok na punas usa ka singkaong di og madutlan na ba. Noon sa man na murag wa pa man lagi na madutle. Kuangan nila nagamay. Alahos gihaon na sa usa ka singkaong largo madutlan ako do. Matik pikha na trans final pagluto. Gihugasan na usa ka singkaong di atong kawa para mawagtang ng mga baho-baho. Walay daghang pasundayag isoda na address kawa atong tukbonon. Asos porting pagkayusaw mura-mura ra pud og manok. Gablihan na usa ka singkaong di atong materialis nga inog timpla sa atong tukbonon. Dira atong mga materialis nga isagol sa atong patutin giandam na punas usa ka singkaong di largo. Matik hiwa-hiwa na usa ka singkaong di apod. Walay daghang pasundayag ipangyabo na atong mga materialis dia. Di po na matabas-tabas atong materialis gibutang porting pagkadaghana. Butangan na pud nato balik ani mga baho. Ana man na mao man siya magpahumot sa atong luto. Buyokan na nato aning magic lami. Syempre di kini mawagtang ang magic lami sa atong putahe. Mikos-mikosan na nato og ketchup. Ana man na pangpakulor sa atong luto ba. Syempre butangan po nato aning sibuyas dahonan. Di po na matabas-tabas pagkahiwa porting pagkadagkoa. Kahuman buyokan na nato aning pinya. Sos grabe porting pagkayo sa timplada ay naunsa makagikan mas green nga libro. Syempre di na mawagtang ang usa ka hakop nga asin. Ana man na para mununot gyud ang lasa ba. Matik sabuan po tanig sprite para mapantay rehang para to katamis ba mao na si teknik. Sos grabe makadaglamas Asos porting gyud pagkayo sa tokbon as mga singkaong ron. Matik sabon po
ta nagtuba, wa nang tuba, 14 nilang kabayag na habilin, nahurot nag-inom sa mga singgaw. Grabe, di pa na matabas-tabas og sabaw, 14 pagkayusa na ituba. Wa na daghang pasundayag managtimpla sa mga singgaw, itak-ang nana. Di matabas-tabas ang tinukbanay sa mga singgaw nga niron, 14 dakwa. Ato na ikaligo-kaligo di ang sabaw para monunot yun ang timpla sa sud ba. Matik takloban sa tanak para mubukal pagayo. Di po na matabas-tabas ang taklob daon saging rana. Medyo naglain jud ang tiyan sa panahon karon malangitong kadag-umo na pod. Pero laras gyapon sa mga singgaw. Di ara og bikono. Asos nga bukal-bukal na. Tabunay siya nagbalik, kalayo pa na sa tinuod bagho ay papagbukal. Di ara after 24 hours nagpapuwa na. Alhos naghaling lang tadi kahoy kay hapit na nahurot ang bala sa tong materialis. Ibalhin tatugtak ang dira. Wa na dakang pasundayag, gisugdan na pagbalisa o sa kasinggaw. Kana goods. Kan ni? Di ara hapit yun maluto ang nagpapuwa na Asus grabe 14 pagkayusa di matabas-tabas dako yung bahaw ang matipak aniron. Asus pagkalamia pagkaluto Wanay dakang pasundayag, hihaon na nas usa ka singgaw dia. 14 na kuno pagkagusla. Grabe di matabas-tabas pagkalamia naman. Grabe makapanladok man sa tadre, burot na po mga pabawnan sa singgaw aniron. Karot. Asos 40 pa magadaghana materialis na tong gibutang pagkalamian naman gyud ani. Matik unay daghang langay hakyaran na natong tukbananan dia. Kana iplastar ang pagtarong. Isi. Insya ni, buat nila go. Iplastaran po na itong mais nga kanon. 40 gud pagkayo sa ipares aniron. Hakara na dia. Kana goods. Di aromatic hukara na po na itong patutin. Asos grabe 40 pagkayo sa gud ani. Di po matabas-tabas mura-mura na po na gyud siya manok. Grabe usa ka singgaw wa na kapaabot nag-usap na. Ipang bahog ang mga sabaw-sabaw sa atong kanon nga mais. 14 pagkayo sa pagkadaghanas mga materialis na to. Di ara ang finished product 14 pagkalamia. Tukbon sa namuni kay gipangkusla ng mga singgaw pagkayo. Bunal. Bunan. Kita mo rin interior. Ulit. Pumiglabi. Dahil. Gahit ba gipangutom ng mga singgaw gaon. Kita bawa judo ni. Lunit na. Dapat dito. Ini Bawa. Ya, dah. Dahil ng kuko ka. manok. Mamauni pagkakuha na gitu. Tiga mo humok. Sampai ba mga pinya niyo kanyo? Wala kong manok ta. Manok ka? Marami ko yung manok. Kainit. Pag yung paksiyo ano yun? Paksiw yun ron. Lagi mapaksiyo niya. Tukang nagla. Ang paksiyo niya pula po lalo dito. Bubulay mo pang ulo din ako. Napakingin po niya. Oh yeah. Puto to. Ako bakal ko sa uli ano? Ay, tigib talaga niya. Job! Nagkaya? Hindi ako nanipa. Yan. Ako itong basilyo. Bumog pa na yung dote. Grabe mo. Yun na, hapkok niya. Hapkok ang patutin ah. Mura ka sa nagmok. Singog. Taon sa mga bay. Tuwa, patutin. Ay, wala na simplatan. Dahil lang. Dahil nga, ibu pa sa wamba. Igo pa nila pa. Kita man ba? Ba? Tuloy. Boleh ho nga kaya? Ay na mo! Nahambak. Kainom mo na
Di matabas-tabas ang mga singkaw, purti na ko ang mga lamoy. Gitokob gihapon bisag gahi pa, grabe. Huwag gipasaylo, purmag mga lonos, wala di ka pasudayag. Mag-shoutout sa tas atong mga singkaw. Shoutout kang Analisa Taghoy, kang Aman M. Solunya, kang Ken Cairo Sisiban, kang Idiboy Bacos Kulyamar, kang Jesfer Wamar Alfafara, kang Jorgin Alinton, kang Jan Kusi, kang Rika Tano Konoy, kang Jonel Kabatingan, kang Tax Madrid Kulyamar, kang Arnold Abingis, kang Ginibi Rica, kang Mark Anthony Labis, kang Jeremy Largado Vlogs, og shoutout kang Timboy Castro. Shoutout tanan ninyo mga singkaw. Comment lang mo mga singkaw sa atong latest upload. Adto mo kag first 15 comments sa atong shoutout. Ari lang ta ko to mga singkaw, i-share ug i-like nga video para mas daghan pa ta matukob.